Manan. So sa kaawit. Wishing you forever. He's wishing you the best of everything. Kumusta kanyang tanan ng magataw kinabuhi na akong sugilanon? Ilabi na sa libo-kalibong tipaminawan, nagsikat na kayong handumanan sa kaawit. Ako si Floyd. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay kina akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan, Fragments of Forever. I set you free. Your love has gone. I have to let things be. Don't change your mind if there's no change of heart. Don't let emotions bring illusions when our minds should see that love was kind to touch our lives. We cast our fears aside, hoping for forever. Though love was kind enough to smile, it still took us a while to realize our fantasy. But we know weak as we are, our dreams fell apart, our love song faded out. Now we're left with nothing more. Thank God they're still worth living for. Then fragments of forever we saved along the way. He's wishing you a good life. Let's drink to all the days to come. And as we turn away from each other, let's smile for all the good times, be glad for all that's done. When love was kind to touch our lives, we cast the fears aside, hoping for forever. Though love was kind enough to smile, it still took us a while to realize our fantasy. But we know, weak as we are, our dreams fell apart, our love song faded out. Now we're left with nothing more. Thank God they're still worth living for. Then fragments of forever we saved along the way. Now we're left with nothing more. Thank God they're still worth living for. Then fragments of forever we saved along the way. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano po daw siyang kaagi karon, Merkining? Usa ka lalaki nga taga Kalunasan, Cebu City. Nga tuwang tatampo, nagdansangan nga Floyd.
Abi ko ba dili nimo i-accept ang akong friend request? May tabo kang dili. For all time's sake. Dala naman na ikaw. Kay, naman ka lang nasod. Dollar nga muna sa dugkayod. Halayo sa pamilya. May kabisagot imong ba na nga ikaw may mula lang nasod? Ang midabaho. Siya di ay? Nagtrabaho man sa siya sa Cebu sa usa ka travel agency. Utility. Wala na ko sweldo sa utility. Mao nga napugos ko sa pagpanimpahad sa laing nasod. Happy ka ba sa imong kaminyuot? Kung ikaw ka mo akong pangutanon. Happy ka ba sa? Taon sama ko. Sadang napatir ko ang tingog ni Miriam sa baba sulti sa cellphone. Sadang nagkabaylo ay may number. Ugi ako gitawakan. Ingon sa nano balik na ko utanan. Niya ka pa magod sa gawas. Tunog naman din eh. Dili ka pa matog? Nagpaduka pa ko. Nga naman ka. May problema ka? Wapan. Huwag ka problema. Sige na lang, katulog na lang. Una lang katulog. Musunod ako. Sige. Sunod tayo na. Buutan biya si Faye. Ang ako asawa. Pero ambot pa. Maski bati kong bugat pagyapon na lang na ako si Miriam. Siya ang una kong kuma. Ang una kong kapagyasan. First love. First heartache. First love that never dies. Hello? I'm still missing you. Miriam, ganun na wag ka. Di ako sa bahay. May nagani kay, di ako sa gawas. Nag-standby. Nasayad ka ba? Nga nagmakay ko kung nanong nag-friend request pa ko di mo. Ingon sa nanong balik na ako ang tanan. Mahal ko di ay kiyapon ikaw. Dakong sa akin itong gibuhat. Kung sa man kini, pero dako kini kalainan sa nahimong sa uban sa sama nato. Nga doon nagay aktual nga nahitabo. Siguro tatawag. Reminiscing those days. Unfair ka na sa ito mga pares. Nagkasakta nila. Tawag kay sige pa ito magkontak. Luyo silang kasayuran. Kung sa mausayop kita magpalipayon. Bahala na lang. Miriam. Mahal ko gihapon ikaw. Pagmahal gawa ko ba di asa akong mana? Nagkapalit na ta. O dili ko gusto maputol na usab ang atong komunikasyon. Domingo man karon mga anak. Human na itong pamahaw. Mangandam na dayon aron makapanimba kita, ha? Yay! Sorry na sad me. Mao cute. Kay sweldo man sa di papa. Di ba, papa? Yay! Papa. Ha? May gisol ka ba mo? Kaganina ka pag yun. Nagtimi-timi sa pagkaon. Nga naman ka. Nakabantay lagi ko ni mo. Ingon sa pirmi kang balisa. May problema ka pag yun? Wa mo kay problema. Mao ba? Makapaduda man gud. Kung dili ka makakuyog na mo sa pagpanimba sa atong mga anak, kami na lang. Tingali naglain ang imong lawas. Medyo bitaw. Dapat sa bitaw kung murag may mugawa sa ngay lanat. Init sa ko paminaw. Dili na lang tingali may manimba una si Inday. Nagkinahanglan kag atiman. Ayaw na. Ipaway ko na ni. Unya, water therapy lang.
ko. Ikabala ka. Maukir ko. Maukir ko. Okay ka na? Kumusta mang inyong lakaw ni Inday? Okay naman. Pero, may nakuwang kay, pila na kahigayon nga may lakaw kami, o ang atong anak. Nakita untay maoy magkuyok. Wa man ka. Kinidawat ka man sideline bisag Domingong dako. Pasensya ka na. Kinahanglan magud nga mo sideline ko. Nagkadako atong anak. Nagkadako sa banggasto. Pilit ko ka nang gisabot. Mamahuwi na ta. Sige. Gimingaw na ba ako ni mo? I love you. Ayaw ba gumigay, ha? Nakigbuwag ka na ako. Di kinahanglan. Tol, kaya konsensya na ko sa kong asawa. Buot na kasi akong binuangan. Dili ko masugot na magbuwag ta. Wala ko mahimo kung dili ka masugot. Kawat ka kasi kung oras akong pamilya. Unfair man ka. Giyatagan ta magyagani kag panahon kaysa akong pamilya. Sa akong pana. Mas dako ang akong oras sa pagpakigsulti nimo kaysa akong pana. Kitang duhang unfair sa ito mga pares. Tol, kinapagkasahat na. Sa ito mga kaminyong. Magbuwag na lang ta. Maluoy ka na ako. Hatagin akong kalinaw. Deactivated ang imong FB account? Kaya nga naman. Nag-ilisip ka kag number. Nauna-una ko lang kawat sa oras ko na masigog atubang na ng social media, internet. O nga, ako lang deactivate ang akong account. Nag-ilis ako ga cell number. Nga nung nag-ilis mo sa kag cellphone number. Dagan kay samok sa akong old number. Mao ba? Masabaw ka na hibaw sa imong kaugalingon, Floyd. Nisalig ko nimo. May isulti ko. O gambot ko, malipay ka baka sa akong isulti nimo. Nagsabak ko. He's wishing you the best of everything. And as you leave my life, Nagsabag-usap si Faye sa ikaduha ng mong anak. Pilit ko gikalimtan si Miriam. Naglaomig ang dako. Naggali. Siya nang gitagana sa Diyos na ako. Nga mahimo akong forever. Pero, nagka-realize ko nga dili na gid kini may tabo. Tungkol kay may tagsa-tagsa na kaming pamilya. Dili pa wayang tanan. Giputol ko ang relasyon ug ni-focus ko sa akong pamilya. Dili na lang kutob. More power sa RMN.